Nakabsan sa kinabuhi ang 13 anyos nga babae nga usa ka person with disabilities kon PWD sa pagkasunog silang panamalay alas 8:15 sa gabi, September 17, 2025 sa Sunwan, Barangay Alay, Manolo Portits, Bukidnon. Sa pagkikinabi sa XFM News Team kang Fire Officer 2, Shin Gabriel Waban, investigator sa Bureau of Fire Protection kon BAP Manolo Portits, nga nadawat nila ang report alas 8:44 sa gabi og dali dayon nilang girespondan ang lugar apan naabtan nila nga naog daw na ang balay tungod kay gama kini sa light materials. Gisa nila sa first alarm ang sunog og pagka alas 9:15 sa gabi gideklara kining fire out. Sumala ni Waban nga niadtong tungura ang nabilin sa maong panimalay mao ang City Anyos og iyang igsoon nga PWD kay ang ilang ginikanan anapa sa trabaho. Nakaambak sa bintana ang City Anyos pan tungod sa kapaspas sa pagkuyanap sa kalayo. Nalaki pagkasunog ang 13 anyos. Gibanabanang moabot sa kapin kung kulang 15,000 pesos ang structural damage. Sa karon nagpadayon pa ang gihimong investigasyon sa kabumbiruhan aron matino ang hinungdan sa maong insidente. Mga katropa, para malikayan ang tuberculosis, UTI ug ulcer nga problema, inom og Santon Plus Gold, ang mas gipakusog nga kapsula nga adunay taas nga anti-tumor og antioxidant properties nga nakita sa pagtuon nga dako og katabang sa problema sa kalawasan nga virus ang hinungdan. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katropang Michael Carato Recabo, XFM News.